Behind closed doors, I'm a fool for your love. Kaya wag ka na magmamadali. Kaya wag ka na magmamadali. Yeah. Kaya wag ka na magmamadali. Di ako lilingon sa iba. Di ka, di ka, di ka iiwanan. Di ka, di ka, di ka bibitawan. Kasi wala na akong kailangan kundi ikaw ay ligawan. Amay muntag, boss. Amay muntag, sir. Sa mga alaga na to nimo, sir. Asa napit diri ang Kabasalan Zoo? Ah, Kabasalan Zoo rin pangita mo, sir. Kana, sir, Kabasalan Zoo na dia, sir. Mo nang pinakasikat sa Kabasalan, sir. Mm. Hayop dia kasi klaseng hayop. Amang pwede ta kay mo nga tour guide, boss? Out, tour guide. Tour guide mo ko da, Andre. Pero nay bayad ng tour guide. Ah, pinapoy bayad, boss. 20 mil lang kada oras. Okay. Ah, barato ra boss, 20 mil lang kada oras. Oh, barato ra nang hatag ako sa mga. Dili 30 mil? Dili. 20 lang. Tala, sir, kuyugan ta ka, sir. Ah, sige, sige boss, sige boss. Ay, sir. Mo na among first diri nga hayop, sir. Ah, kusgan kayo ni sir. Pwede ka mga to sa kuan na, pwede nimo siya magamit ng asa, sir. Ay, gwapo kayo ni sir. Hindot yung karabaw no kay color itom ba? Oh, order pa mig puti, sir. Ang katong may kan, gusto na ko pangitaon ba katong puti nga Oh, karabaw. nindot ang puti, sir. Nindot ni siya, sir, kay pangdaro, sir ba. May mga mapuslan gino mo, sir. Gwapo tong puti kay hayag ba? Dayon, sir, dito na po ta, sir. Sa next na po ta, sir. Nakipakita ng mga taro, sir, sir. Ah, ang imported, imported siya, sir. Gikag USA, sir. Ah, tala, tala ko, boss. Tala, tala. Ah, mo na yung tarsier, boss? O, mo na yung mga tarsier na mo. Gikag USA, sir ba? Mo na siya, gikuan lang siya. Gibutang diri sa tagiyang gikag USA. Napo day nga tarsier diri sa Kabasalan Zoo, no? O, nas. Di ba sa Bohol ron, sir? Diri, sir. Wapo po kayo mong tarsier, sir, oh. Bunal-bunalan na ako na, sir. Nauna ako, oh. Na. Pagkadakuha po yung mata ni tarsier ninyo, boss, no? Ay, isod po, sir. Na ba day tarsier nga pikot og mata? Ikaw, sir, pagka joke kayo mo, sir. Tala, sir, dito, sir. Unggoy na po ta, sir. Ah, tala, boss, kaya ko. Kaya, sir, mo na ang unggoy na mo, sir. Kuya kayo mga hayop na mo diri, sir, kay may mga talent, sir, oh. Mga talentado kay sir. Ito po talent ang unggoy ninyo, boss. Ah, kasi talent ana. Aw, ikaw ni bahala, sir. Unsa isugo mo, sir? Kabalo ka na sa iyong unggoy ninyo. Ah, kabalo na, sir. Panawag ko, sir. Oh, sige. Asa mo panawag na? Ay, ngoy, ngoy, ngoy. Naog diri, ngoy, naog, ngoy. Naog, ngoy, ngoy. Sige daw, pasayawan daw. Ha? Pasayaw, pasayawan na to, sir. Oh, sige daw, pasayawan daw. Naog, ngoy, galing, ngoy. Sayo, sayo, ngoy. Bawal lumabas. Oh, tawag, boss, no? Maayo mo sa sir, no? Ay, gino sa talented yung unggoy, boss. Kabalo ka mga anak, sir. Nari unggoy nga masaya rin, boss, no? Oh, talagsara na, sir. Saka na, balik dito, ngoy. Saka na, ngoy. Nah, kuya kay mong unggoy, sir, no? Musayo, sir, no? Ay, good, ay, good, boss. Ah, sir, dito ka karon, sir. Nasa wakwak na mo, sir. Nari wakwak diri sa Kabasalan Zoo, sir. Kabalo, ingon ba ko nimo sir nga imported tanan mga hayop diri, sir. Ay, wakwak diri, sir. Ama ba tanaw nila to? Talagod, sir. Tinuod ba yung nawakwak sa inyong Kabasalan Zoo? Oh no! Mo ni, sir. Mo na ingon sa mo sir nga wakwak na mo, Tinuod sir. diri, boss, no? Nga nagiwakwak sa Kabasalan Zoo. Ay, ingon ba ko nimo sir nga tinuod, sir? Pangutana na ako, sir, kung wakwak ba gyud ni siya. Pangutana ko ni, sir. Pangutana, sir. Ah, wakwak ah. Wakwak ko! Wakwak ko! Pag sure ba? Wakwak ka? Wakwak lay ko! Sure ko! Bagsik ka mong wakwak, sir, no? Dito na po ta, sir. Sa amo Tinuod ta. gyud sir, no? Ah, nagiday mo yung wakwak diri sa Ayaw, Kabasalan sir. Zoo. Tuko na po ta, sir. Ito, sir. Tuko, sir. Kita Ah, ka to, sige, sir. tala, to na to, no. Ah, sir. Tuko na po, sir. Tala, tala, tala. Mo ni among tuko na mo, sir. Ganiwang mo ninyong tuko, boss. Gasakit yung tuko ninyo. Wala man good, sir. Nga na, lagi na, sir. Parang niwang ra na, sir. Pero kabalo na mo kanta, sir. Amo kanta dahil na yung tuko di. Oh, pakantahon ako, sir. Oh, sige, sumpuli daw. Ko, ko, kanta god, kanta ba, kanta. Binaliwala niya ako dahil tuko. Na, ano, sir? Dahil tuko. Kaya na, sir. Oh, gahi ka na, sir. Mukanta na mong tuko, sir. Talented din yung mga hayop sa kano, Kabasalan Zoo. Mao gyud, sir. Talented gyud na, sir. Dayon, sir. Dito na ta, sir. Dayon, boss. Time naman ta, boss. Ato na ta, boss. Kay, kaano po na akong 20 mil mo, boss? Oras na mo, 1 hour mo, good kuta po mong limit diri, good, boss. Ah, sige, ato dalang ko sa gawas, boss. Okay, boss. Tara, boss. Dito, boss. Lah, hanaya naman mga hayop og budos buso, og budos buso, og budos buso. DJ Harold 2K19 Remix. 꼭 안고 람메카요 어깨가요 어깨가요 어깨 어깨가요 어깨가요 어깨 어깨가요 어깨가요 어깨 어깨가요 어깨가요 어깨 어깨가요. Wak wak ko. Wak wak lagi ko. Wak. Eh, dito na. Ay, sketch. Oh, Nas, di ba sa Bohol ra sir, diri sir, wapo po kayo mong tarsier sir. Oh. Bunal-bunalan na ako na sir. Nauna ako oh. Na. Kailangan na ilok sir. Oh. Ay sir, mo ni nga amon. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sir, saka na balik dito ngoy. Saka na ngoy. Hindi tining kabasalan zoo kay Oh. kalintit ang mga kay Oh. kalintit ang mga hayop. Balik. Balik. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Kaya wag ka na magmamadali. Kaya wag ka na magmamadali, yeah. Kaya wag ka na magmamadali. Di ako lilingon sa iba.